lahi na giniinahan ta mga kabisaya kay bisan pag wala tay kwarta. O tuon ginato kung say craving sa itong mga anak. Kay syempre naningkamot man ta para sa ila. So dapat maningkamot sa ta nga maka-provide sa ilang needs, diba? Og nami karon sa Chinquiti sa may Makasandig branch og bawal man ni magdala og outside food which is sabutable gina siya guys. Kay namo sa kutindahan so nakasabot gi ko nang bawal magdala og food. So since it's bawal, wala na magikaon ng burger na mong dala outside. And then after sa Chinquiti mga kabisaya, mi adto na po dayon mig Ororama kay namalit kog mga gatas kay og dagan kog orders di ana. So namalit na lang dayon ko daan og mga gatas kay para sa mga dessert ug sa mga kakanin nga mga orders. And then gusto ta ko mukaon na po musnak sa Ororama pero unon ako medyo mahal. So miuli nilang dayon mi mga kabisaya kay for sure daghan man sa pagkaon sa balay. So why not dito na lang no kay maggasto na sa daning Ororama. And then pagkagabihan na mga kabisaya, medyo lain na pud kay akong ginhawa mo nang wa ko nang umpra ng gabi una mo nang pagkakadlawon ako nagadto sa merkado ug mas malingaw man jud ko sa kadlawon ng merkado mga kabisaya kay kabalo mo tungod sa kadlawon na tapos kailangan na nila manghipos ang uban na nabagsak presyo na ng mga utanon na mga kabisaya ug sadyang nakita nako sa kabayan kaning pamaligya gid og kuan champurado og mga arroz caldo anang kadlawon sa buntag as early as 4 AM na nas kabayan na ng kugon ba. So every time makita na ko na siya bisan pag miin ko nga diet ko mopalit jud ko ana mga kabisaya. I don't know kay nagit something siya champurado nga lamian jud kay ko plus napay gatas nga di ba daghan kayo overloaded kay gatas. Og kanang ina na mga kabisaya 20 pesos na gid kay na og grabe na kay kakabusog no worth it kay 20 pesos kay grabe ka lapot init pa jud plus gatas nga overloaded. So asa na mo ana mga kabisaya. Og pagkalasay sa buntag mga kabisaya og human-human na sad kog panghumpra sa merkado no nang kutoy na sad niya akong tiyan og syempre pag magkutoy ang tiyan sa pamay ato yung angay buhaton ang magkaon og asa pa man ta magkaon guys syempre kanang lami init plus ang panit sa baboy nga gahuboy-huboy sa kahumok di ba bitaw sa tinod lang mga kabisaya sakit gay akong tiyan kay inana magina basta mangumpra sa kadlawon di ba magkutoy ang tiyan. So nangala gid kay ko sa humba ni Shusho no og the best gid kay mo kaon diri sa humba ni Shusho mga kabisaya pag kadlawon or buntag sayo kay makapili gid mo dako-dako nga gutad sa baboy or sa humba og hangyo lang pud ginagmay nga pwede ba dungagan og gamay. Butangan pa jud natong sili mga kabisaya di gid kompleto nga atong kaon no pag dili halang atong gikaon napag gid rice nga grabe ka init og sabaw nga libre. Imagine guys 70 pesos lang na siya og inaana na siya ka worth it. Dili gid ka mahayan pag madto kugon mga kabisaya kay daghan jud kay lamian nga mga pagkaon dinhi. Ay sa mo pag inarte, alam sa mo pag expect na murag hotel atong pagkaon dito no kay naman taon ta sa merkado guys. Og aside sa Shusho mga kabisaya, daghan pa pud tagkapilian nga mga pagkaonan diri sa Kugon Market as in sulod gid sa merkado mga kabisaya. So ali na mo og mangaon na kita.